Taagi. Dili taagi ba? Sa. Oh, na may tao ron. Uli na ta. Kinsa man ni mga tao naa ni? Uli na ta, uli na ta. Galuto ko diri. Oh, Di okasyon. Asa mo gikan nga duwa? Dito, pre. Akong gisundo ni Paring Joe kay pati hubog ah. Nakainom lagi mo. Gipainom mo ko niya. Anay. Ay, may duha hubog. Usa. Tanawa. Usa man ni dire. So, hindi naman lagi. Ay, unsa pa gid diri oh. No, nagluto ko diri kaganiyaw. Wala man mo. Nya, Pulutan. karon na inong moabot nga na oh, luto na. Dili mo, pre? Dili ay mga unta. Ay, mga tao naa Usa man ni. eh. Pulutan eh. Pulutan, dili mo na pang pulutan kay na ako'y bisita karon. Pulutan. Ah, Kita di tayo bisita di. Mga umi, pre. Di tayo bisita. Bisita man gani pero kay wala. Berti pangitan ako ninyo ganiya. Pulutan. Hi, Pulutan. Ayo, pre, gigit mo. Pulutan. hi. Pulutan ako dalawa na. Unya, wala pa na natimpla. Sige mo. Hi, wala pa na timpla. Ya, okay, pre. Pre. Okay. Okay na. Okay. Nung pawan lang ko kahubogod kay nakaigom sa baw. Ihatod sa ako ni pre. Mga unta. Ha? Mapay hatod sa na, pre. Mga unta. Balik ko. Oh, sige. Mga unta. Ay, hatod na. Mga Sira. Ulit ah. Yatod sira, yatod sira. Grabe itong mga tawa na aasa man tugikan kaniya. Mga hubog naman. Sayo pa kayo ng hubog na. Pre. Oh, tanawan. Nibalik naman pud. Ako gihatod, pre. Asa ni mo gyatod? Dito, basakay na akong motor. Pauli na. Nauli na siya. Uli na to. Sakay na akong motor. Pakaon sa natunta to. Ah, dito ganahan mo kaon kay hubog to. Ah, hubog naman. Ako rin kaon. Asa mo gikan kaniya day? Apas ko siya kay magkuntinta. Unya, Ah, gatagay may tuba dito. Asa man sa nakadto day? Tagay tuba dito. Asa gidapita? Ito. Ito. Tapos, ipainom mo ko niya bon. Oh. Kinsa man ni ron? Isa mo na. Oh, unisunod man lagi ni balik man lagi ni. Meron ida. Sa man kawadaan, gipasakay na ako ng motor. Ngita ko ni Di kaya bon uli. Ya, ali ko. Uli tayo tagi. Imo man gibiyaan po di hatod. Yato na lang una silang balay god. Ha? Yato na lang una silang balay. Ita lang mga unta. Balik taron. Balik taron. Yato na lang silang balay ba? Tata tata, di tagi. Di tagi, di tagi. Ay, Naka, mo na lang nakay dire ko galuto man ko. Kamo na lang sa Di tagi. Di tagi. Yato sila. Oh. Oh. Tarong maglakaw. Oh, ayo. Anay. Oh, tanawa na ng isa, lingkod na. Sige, magumug-inom man gud oy. Tigulang na nunta mo. Oh. Undangin ako na ninyo god. Sige na. Ito mga tawa na sayo pa man kayo ng hubog naman. Asa man katugikan ng tanawa man punong hagad sa kuha nga. Inom man dahil sila. Nya, ganiha wala ni adto diri sa kuha ni tabang. Agi ra hubog. May plano gito ron mangita gito gyapon inom gyapon kulang atong mga tawa na ba. Ato karon, balik ko ba to? Minaw na ko din itong balik, eh, mura mag Paring joke na dito ganyo, likod-lingkod na. Maglain na gito paminaw siguro ba? Tamaan na gito mayo. Paring Miroy, katras-atras na po. Ana na po. Na. Ano na ah. Dara naman ng tanya, dili mag undang og inom. Inom ra ta ginagmay gud tama ra kung paulis balay. Balo ato kabot ba to silang balay ron. Ako ni pangan mayog. Kalayo kay paspasan ang luto kay basin mo abot ron. Dala na po to kauban ron ah. Gamay ra gamay ra man yan, abra pa ko bisita unya.